Wagan din ako sa lamboy eh. Ang trabahoan niyo'y init tayo ba? Tawag naman po, Pastor Roy. Ipo guro ni Pastor Kako ba? Hindi na tawag. So, pakon, be. Oh, hello Lampoy. Halo, Pastor. Hello, Brad Lampoy. Salamat ha kay misimba ka gahapon. Lagi. Salamat kayo sa imo wali, Pastor. Kasapot yun ko, oy. Mau ba? Ay, Basta maminaw lang yun ka sa bitaw ta sa kanang pagsimba, pulong sa Ginoo, makasabot yun. lagi. Salamat kayo kay naminaw gyud ay kagahapon. Bisan English to, Pastor. Kasabot lampoy, oy. Ay, mayo. Padayon ng Lampoy ha. Mas daghan pag kang masabtan kung kana bitang kanunay gyud kang musimba. Nana din na, Pastor, no? Ay, teka, isa. Asa man day ka karon? Na ako sa amo ato pron, Pastor, oy. Mao ba? Nganong naman ka diha sa inyong atop? Nagunsa day tud ka diha? Ha? Kuan, Pastor. Namintal ko ba? Pintura ba? Sa amo ato ba? Mao ba? O nga naman, nganong namintal man ka diha karon? Pastor, baya. Ingon baya ka, Pastor, sa wali gahapon nga. Return to your sin. Isa? Ay, gidangat ni mo. Pinakong nakasabot ka. Pastor, baya. Abi ni mo, Pastor, di ko kasabot English. Nausa naman ka.